good day. Next version to isyo kay Moise. So Moise ang headlight. So check sa na to. Ito sa tatako na cover. Sige, ito sugdan. So update. Tangto na tong headlight. Tara. Moise niya. Check na to kung na may tubig. May tubig eh. Na sige. Ato sa ato tangtango ng cover para masuldag trabaho. Update tangtang na tong cover, front cover. Issue. So gikan na repair. May tubig oh. So gikan na siya repair day na siya nagyan sa paglugit. So wala lang natarong seal. Yan ay buwak ang kon. Buwak ang assembly. Drain na tong tubig. Okay. Tangtang na tong headlight lens, headlight lens, niya reflector, niya casing. Kay lumpiuhan para ito kay basa. Sige, update na balik. So update na uga na tong kuan, lumpiuhan na to. Buwan na ni basa. Niya isil sa tanion na kay na siya bangag taray. So nabangag. So ato sa ni tapakan. Sige, balik ta update ta balik. Update. Nasil na to ang kuan. Bangag. So band-aid solution lang nino sa mga buwak nga fairings. Di gini siya ingon nga kuan gid kanang bracket sa stock na nga okay ba siya. Pero gahi na ni siya. Okay, long last na ni. Sige, tawad na natong reflector niya eyeline nag-lens. Sige, ito sugdan. Update, natawad na natong balik ang kilay sa lens niya. Wala ni tubig, wala ni moisture. Sa kanipod, tawad na po itong reflector niya. Nakasil na po ni. Tawad na lang nato ang kani. Okay, update na balik. Tawad na natong lens. Balik. Niya, nasil na po ni. Niya, mo niya ang bangag. Ato nang gisil gihapon. Sige. Tawad na tong cover. Para matawad balik sa unit. Okay. Tawad na itong headlight assembly o cover sa headlight assembly. Tawad ito sa unit para kalakaw na sir. Okay. Tawad na itong headlight balik. Check na to. Okay. Dala. Ito pag-aaral. So high, low, high, nara. Okay. So good sir. I-update lang tabalik ni sir. Nara sir. Sige, mora to. Peace out. Sa katong wala de katultol sa mong shop. Dira dapita crossing Dr. Oy. Skywalk sa Salazar. Nara mo shop dire kani. Magbutang pa og tarpaulin dira. So mo mo shop tapat sa one stop shop. Atbang sa helpmate
Kani helpmate nga building mga rani. So sa kung wala mo katultol, mo na mo landmark. Okay. Peace out.